So testingan na to ni. Tone road trip sa standard daw ni, pero sprocket ni be. 15 34. Grabe ka mga power. 1534 imo ha. 1534. Allah. Ako 1535. 1535. Unya na, mingaw sa ato. Kanang mingaw na. So lagyan natin yung camera sa uluhan mga bay. So yan mga bay. Paabot na to sila laso sa kan. Ha? Maabot sa Metroplex. Go na rin ta. Sige. Mira. Grabe. Muulpot man. Wah, lugi. Grabe. Grabe. Ha? Pila ra pa na imong matap? Wala man ka na ninood. 110 ra. 110? 100 to sa ko ah. 100 to. Oh. Kasulog ko sa'yo kay 120 ako lang. Ha? Kasulog ko sa'yo mo 120. 120, 100 to ra to. Wala pa ko ni 110. Ano to 110? 100 to. Dere ah. Adulong dre, 100 to. Katong nilabay na ko si ma, 100 to na ko ato. Dili kaya Lagi kayo, balik ta. Dalawa na maglusog. Bay, tapare ikaw. Tapare ikaw. Grabe ang lakas.
Nakauna. Grabe ang lakas. 100 lang. Oh, 100. Hindi na umangat. Hindi na umangat. 100 lang. Umangat ka. Talo, talo. Pila? Pila mo? Nara sa mga 118, 118. 100 na po ko. Ako ah. 120 ako kasama 20 mo. 100 na po ko. Siya 180 naguna. Iyawa sa imong kanay. Basta makauna ka ba, di na ako kapas. Na-misgar gani ko. Pag tama ra sa segunda, ni tercera na Oh. dito. Ta. Last. Dire ka ulat, balik ko na kanamo. Ikaw dala. Aun sa mo, sabay pa ka. Di ko mo drive eh. Sige lang. Sulay ra gud. Dili ka. Talawan gyud ani ay. Ako ko pamilya ko kay murag anang mo nang bilaw. Dili naman. Indot na ay. Kusuga ay kani. Og stuck nga sa remote pa di kita kuya. Ta, last. Last. Minor magugog na na iskinan gyud. So, pag diri ko kay Lugion, go diri bay. Ah, Pag diri ko padulong. Patungas sungod sa gamay. okay na na oh. Hmm. 120 mo ha. Bra. Moro inabot na ako. Kaya 118, nakauna na siya. Alkansihan jud kay kuan ba starting ba? Bunga kay wag starting gid. Iya ba ako na mo starting nga. Oh. Pagabot tas tunga-tunga. Di kamba ka na ako magugog. Oh. Katong paglabay nimo kay mo pay segunda na kwarto. Asa pa na kayo kay no. Pag tersira na ko kay siya layo na kay siya tersira ko. Layo na kay niya. Pag dili, Grabe ka busy dala no. oh busy kay gid. Ay kusog. Kusog na di ko kapas ani kay basta tinudon jud nimo gapahapa jud. Kung pareha sa kuha nga wan dili ko kapas ay. Naklaro gid mo mga dili stop mo. Oh. Kaya kita ka sige gid ta testing. Oh. Do kay sari matong sige try sa una stop. Oh. Just kiro pa ba. Di gid mo ta ko na. Imong kan magtender ko nga. 15. Pare sa data. 15:35. 35. Hmm. Okay ra. Power sa to. Hmm. 26 kali ka na. 15:35. Ba, grabe no. Right. Kahit sa to. Kahit sa to, kay busy kayo. Itistingan ko niyo. Ako testing driver ni. Di mo ka na upay-pay bay. Dahil lang, mga 120, kahit na. Yan, dili pa kay break-in. Unsay style nimo sa kanana? Mupurot mo ko ni Mike. Mupurot siya. Mupurot, mapalong po.